Silingan. La, thank you kayo silingan. Gikan ka sa Philippines sino? Oh, nya gideport. Sa ulok-ulok. Ulok-ulok. Gikan. Mo jo. Selamat ka jo. Yan. Selamat jo ya. Hey, dire hey. Kala kalamay buhol man. Ayo. Bong. Ay. Taka dia. Sisyo ni sisyo. O dali. Ay ke belakang. Dira. Ya Bukan. Lalu man. Kalau may sabon. Napa dire? Bisa mo ni dong. Ha? Oh, kalau may. Salamat ka. Oh, kalamay. Huh? Morning best friends. Oh, best friend. Salamat kay karon pa sa paglambot. Karon. Karon pa jud. Guwapo lagi umayo. Guwapo. Yan ako barangay trabaho. Oh, kita dito tas gubit betul ko gani ha? Mag-vlog ka dito. Oh. A few moments later. Ya, kanang may bagi ka sabon niya. Nagdako ni mga kuan mga batiutso niya. Wala ko maapod-apod tanan. Kaya tayo sa mga amigong tarsen. Kabu ano eh. Ano ko mga yun? Usara gan. Isa man. Kamera? Ah, Kani? kining bag. Oh, sige, ikaritahe ara kay kisir man eh. Na, kana yun nga pag snack ba. Marami bata. A few moments later. Ayo. Kuan ka nang gika po ko sa talisay. Ato ka juti talisay? Di wala na ako magbalik dito nya. Ato ka juti karan? Gahapon dito ko gi padyutihon dito sa Banilad. Nya. Nya karon kay nakadawat ko sa text kay kuan naman. Alas 9 na. Langani na kayo. Mato nga inakasugod ko gani ha. Aling juti jud ka jud ganina. Oh, phone mo uli po ko. Sa Natilan. Nya akong gipalit nga si Papa nagka gikan og bol pagdarag ko ana kanang kalamay gihidlaw na ko ana ulitaw pa ko na no. Ade na imo hadre oh. Oy. Dira na. Wala taong buka be. Dito na mo pinalit ni mo be. Ha? Oh, Pinalit jud mo dagit Ano? kinani. 35. Okay ni. Kanina. Ayun lang ko karon lang ka. Kini lang kay na ako gikuan dito. Tay ka ba ka dito? Oh, ni ka Papa dito. Allah kabit oy. Adi di abet ari bet. Lagi. Muli ni ka ugma. Oleh ko. Paano na? Dara. Dia lang dili na mo kaon. Dili. Ko na. Ko na mga ko na gud kanang mga kanang istorya bitaw. A little longer than a few minutes later. Wala ka day. Bungo ka day. Muna. Mo jo. Curi. Uli. Selamat ka jo. Bili bagay mo. Selamat ya. Tapos minggu diri na tayo sampai sa uno. Oh, dito TV ba? Sa uno. Oh. Tapo ya tayo kinsi. Ha? Kinsi betul. Keterus. Bisa betul. Oh, betul. Selamat sa atong kuan. Dekat. Pare kong girwin no. Selamat jo. Bungo ka day. Ikaw na. Selamat ka jo. Tunay nga kaibigan. Tunay kaibigan. Way lumay. Kuno mas. Kulab na jo nila Shilo jo. Lagi. Oh. Sige gugol. Yung pala kong gir. Oh. Kada dia kong nakot. Thank you. Selamat ka jo. Oh. A little longer than a few minutes later. One day later. Pasalamat ng tagad ka na ko. Oh. Ganun ni. Mana na? 1 week later. Hindi tahu dia. Hey. Tanya. Dai tahu dia dibilin. Tidak. Ada apa dia mo? Dakhan dia mo. Medyo kay dili. Nya. Kana ako ang pilihan kanang nanako. Sini. Grillo. Sigrilyo. Oh, ito. Au, to dito pili dito ni mga pagkuha dito. Oh. Pag naagi ako ari. Na lagi. Nya. Kana we. Ya. Bailot ta be. Sakit. Bailot ta bailot. Sa man ba? Kana diyo. Hey, dire hey. Kala kalamay buhol man. Nya. Kuan kanang Kato jong bagol. ito pagkuha ko no. Nya. Ipaliw. Isa man kang. Niabot na gyud ato adre nga kuan. Tukil birongan vlog. Lang hey. Tukil birongan vlog. Nagpalo Ya, sa karon. YouTube channel.
Ni Pauli siya dire kay ina siya ay mga daynagmay nga panghatag sa mga followers ba niya. Ako usa pug usa followers kanay. Unya karon yan mo siya naabot dire isip usa ka Santa Claus ba kay December. Lakir dire kare. Lagi ray. Jadi, Jasmine, kanang mani mo gikuan ako bugtaon na no nga. Kan kalamay sa buhol. Nya. Napay Kini sa tuban oh. Modul sa buwan. Taas mo plastic niya. Ako gibili ni imong igagaw nga si Baltasar Haki niya. Salamat sa pag-watching sa akong YouTube channel ug akong Facebook page sa Sotokil Birungan. Nya, thank you mga follower ato sa ko. Sige, sige. Ang cellphone ano na ko kaya ako vlogger mo ko. Vlogger ka. Man. Asa saman. Samay ako dia. Ako kalamay ako og dili. Mga noodles. Ha? Kira. Noodles sa bawo na mo ni. Sa bawah nila. Sige. Uli. Kanang grade. Green ba? Kapatid ka to ning grade. Sos. Salamat jud kayo sa Ginoo nga niabot yan ang usa ka Sotokil vlogger dire. Niabot sa ulok-ulok. Way siguro ang among giinom ring tanduay, way siguro punan daw ni usa ka lungnet. What? Mama na ko daw. Mama. Diha, nagbungles kan diri ba? Ay. Mama. Niabot man ang Santa Claus nga Sotokil vlogger. Ang atong giinom tanduay ra man jud. Ha? Simba ko akong maminyo ko, gamay ako gasto. Ang akong mag-ihar ko chicken. Tulo ka chicken. Atong sabon. Ang sabon. Muna siya niya. Karon, mag-ihaw sa ko og baka. Kanang gitawag chowking. Kana. Namon. Ulok-ulok. Ulok-ulok. Ito agri ulok-ulok kay gano. Puri ka ba? Mura mga siya. Oh. Look at the sky. No? Pagkuha nga. Ya, guys ya. Ya, guys. Ngelayas kami. Mga idol. Ya, padang lakukan. Ya. Para dili mo mabitin no, mabitin sa tagay para mahubog-bog sakto. Pag usa ka tagay, tuyok mo sa tunod ri. Adi, sa sunod akong balik ba, maghimo ta game. Lagi. Okay. Pero, himo ta game. Nya, ini karong pasto po, bisita na may dire sa ulok-ulok channel mo. Ulok-ulok channel. A little longer than a few minutes later. No, hapit ako bakit sa balay. Apa? Naka ulitaw pa ka ni nakakaon na niya ba? Sa una nakakaon ka ni ulitaw pa ka ni. Batanon pa. Nya karon hindi na nakabalik kag kaon. Daghan na kay apo. Kalamay dito. Kaon. Oh.